Ay nak. Paulit na pud ko ugma kay tambong sa kasal sa imong lola. Nana kay dress daw yung si mama nimo. And ako wala pa ko'y suoton pero okay na siguro to. Kita-kita na lang ugma. Miss you. Napot ako pero sugang uwan. Sugat ko sa imong mama. Gawa ko'y payong. Naog sa karutotod. Look oh. Uwan. Gawa pa ko'y tulog. Kasi nilantan ko. Kasal ba siya mong lula ugma. Diba? So ato siya pabuton. Ano siya karutotod. Hihi. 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 Para sa imong lola. Para kapay ka ugma nak. Okay. Bye-bye.